Gitahasan ni Presidente Rodrigo Roa Duterte si Health Secretary Francisco Duque nga tun-an ang gihimo nga mga lakang sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo sa pag-atiman sa mga overseas Filipino workers kun OFWs ug returning overseas Filipinos kun ROFs nga mouli dinhi sa Subo. Sa pagduaw ni Gobernador Gwen Garcia ngadto sa Malacañang niadtong Mayo 31 sa gabii, gisgutan niya ang tinuod nga sitwasyon sa pag-atiman sa mga kaso sa COVID-19 sa Sugbo. Gisubli ni Garcia ngadto sa presidente nga iyang gisunod ang IATF resolution nga nagmando nga sa ikapito ka adlaw ang pag-swab test sa mga OFW ug ROF nga mouli dinhi sa Sugbo. Apan aduna lay gipuno ang lalawigan sa Sugbo niini. May I cautiously state that in being able to present to the President our position, why we have done it, and how everyone was on board in coming up with this policy. In fact, well represented, I think, in the sense that the President was able to be given a different point of view. Gani, base sa datos nga gipresentar sa Department of Health kon DOH, nga sukad sa pag-implementar sa EO number 17, nikunod pag-ayo ang mga kaso sa COVID dinhi sa Sugbo. We are in fact innovating to make it more effective for us. In fact, in Cebu, we have made it even stricter in the sense that it is not a single swab. We swab twice. Because once the returning Filipino goes back to his home or his family, he is swabbed again on the 7th day. Mato ni Garcia nga iyang gipasabot usab ang presidente nga ang tumong sa mga OFW ug ROF sa ilang pag-uli dinhi dili aron magbakasyon o magluling hayaw apan tungod kay aduna sila'y emergency. Mato usab ni Garcia nga aduna gayoy pagbati ang presidente sa mga OFWs ug sa ilang mga yango-ngo. Hinungdan nga makaduha gayud niya gisultihan si Secretary Duque nga tan-awon ang sitwasyon sa Sugbo kay basin mamahimo kining makopya alang sa laing dapit sa nasod. I could see how the President really felt for the OFWs and the returning Filipinos. But he asked for Secretary Duque's opinion, and Secretary Duque started talking about variants, and it's really dangerous, and even if they are tested, they can still be, it can be a false negative. Shouldn't it be the other way? Like, if you see something working, wouldn't it be worth it to study it and perhaps find out why it's working and see if this could perhaps be applied to other regions? Samtang mato ni Garcia nga dili epektibo ang whole of nation approach tungod kay lain-lain ang sitwasyon sa matag probinsya sa tibuok Central Visayas. Iyang gipasabot ngadto ni Duque nga ang Central Visayas adunay 4 ka probinsya ug lain ang isla sa Bohol, Negros, Siquijor ug ang Sugbo. Si Senator Bongo, and I have to say this, he really spoke up for the Cebuanos and the ROFs and OFWs. So he said that, I've been to Cebu, Mr. Mayor, he calls the President Mayor. Cebu is doing good, doing fine. We can see that how they are facing this crisis is in a way that they are able to manage and able to, in fact, open the economy now and tourism. So, Secretary Harry Roque also spoke out. And Cebuanos have to know this also. Maybe it's time to ask, why is Cebu still MGCQ after a long 10 months? NCR was never able to achieve that. So what is Cebu doing? Maybe it's time for us to study how Cebu is doing it. Uban sa report ni John Fredson Granada, Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.